Gipangandoy mo ba ang kalinaw sa Diyos? Sa kanunay nag-ampo ka ba? Imo nga maangkon ang pahulaing dayon, kung nihalad ang imong tanan. Kinahalad mo ba ang tanan kang Jesus? Bisan ang kasing-kasing mo. May pahulay ikaw o kalinaw sa kung nihalad ang imong tanan. Kung mokuyog ikaw sa Ginoong Jesus, pulong niya mao ang suga mo. Sunda ang iya nga kabubuton sa Dios, ug ihalad ang imong tanan. Kinahalad mo ba ang tanan kang Jesus? Bisan ang kasing-kasing mo. May pahulay ikaw o kalinaw sa kung nihalad ang imong tanan. Dumaang mga panalangin sa Diyos, nga kanato ginaandam na. Hangtod ang kinabuhi ug ang kalagta, igahalat tanya ang tanan. Kinahalad mo ba ang tanan kang Jesus? Bisan ang kasing-kasing mo. May matukib ang gugmagyod niya ni Jesus, nga kanato gibubos sa Dios. Bihalang kang Jesus, makig-ambitay ta, kung ihalad ang atong tanan.